2 Timothy chapter 2. Let's stand for a while as we give reverence to God's Word. Verse 15. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Atuning basahon, and we want this verse as a jumping board for our lesson karong buntag. 2 Timothy chapter 2 and verse 15. I will encourage you to open your Bible. Do not rely on the text sa screen. Kana para lang na sa white Bible. Pero kung na kay Bible, please go to your Bible. Amen? Para mapamilyar nimo imong Bible more. Alright? Basahon nato sa tagtungan. Ready? Read. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Take your seats. Palihog ng lingkod. Now, we are encouraged by the Word of God to study. Ug kaning pagtuon sa Bible, dili lang nato tun-an ang insakto nga doktrina, but also we need to study sa mga sayop nga pagtulunan. Kay mao man na ang mahitabo kung magtuon ka sa insakto, it means ang dili insakto will be revealed. Amen? Now, kaning pagtuon sa pulong sa Ginoo, gisango ni sa Dios sa matag usa ka nato. Matag anak sa Ginoo kinahanglan magtuon. Amen. Kay para unsa? Para makakat-on una sa tanan. Di man ta kakat-on kung di ta magtuon. Minsan man din hinaay nakat-unan unya wa nagtuon. Sakto na nga doon natin nadunggan nga mga statement nga walay na tao na to nga naa na daan ana nga abilidad. Amen? No? Ato nang gitunan. O nang kining pagtuon, doon natin daghang makuha. Amen. Especially kung tunan na to ang pulong sa Ginoo. Now, study to show thyself approved unto God. So, kaning approval nga atong gikinahanglan dili gikan sa tao. Amen. But approval gikan sa Ginoo. Amen. Amen. A workman that needed not to be ashamed, and to apply the context properly, this is written by Apostle Paul. Unya ang gisulatan ani si Timothy. Timothy was a young pastor. Batanon pa unya nag-handle og puluhaton, nag-handle og church. And kinahanglan una sa tanan ang pastor magtuon. No, magtuon gyud, dili pwede nga motindog ang pastor unya moingon nga mga igsuon. Pasensya gyud kayo kay wa ko katuon. So kung say lead lun sa Holy Spirit mao na ni. Dili na mao. No, unya muukab og libro. Unya pag ukab niya sa libro kay lahi man iyang naukban. O kontra man niya. Sumpak man niya, so malhi na pud siya. No? Oh. So importante kaayo ang magtuon. But again, kani dili lang ni para sa pastor, but also for the members. Amen. Amen? Ang mga believers sa Berea, they search the scriptures daily. Amen? Sige lang tag-search o Google, unya wag yung ka-search sa atong Bible. Naghantag nahibawan sa Google, pero wag yung tayo nahibalaan sa Bible. Sad reality. Dapat dili. Because the more you study, the more you search the scriptures, the more you will be knowledgeable of your Bible. Amen? Then, workman that needeth not to be ashamed. Hindi ta maulawan. Tubangan sa Ginoo. Ulawan at tubangan sa Ginoo tungod kay di mao. Di mao ba ang gitudlo? Di mao ang giwali ug daghan kayo eh. No? Daghan kayong mga nagtudlo, di mao. Unya, not rightly dividing the word of truth.
Now, only usa nga principle sa pagtuon sa Bible. We need to divide the Word of God rightly. Kung saan ang Word nga rightly, dili pwede nga ang 1/4 matawag ng 1/4 kung dunay sobrang usa ka guhit. Amen. Amen? Amen? Ang usa ka kilo, kung imo nang dugangan bisag usa ka guhit lang, dili na usa ka kilo. Dili na sa rightly. So kinahanglan ang hiwa kay nundong ta atong mga bata bata unya nagprito og itlog ang atong mama niya circle nga pagkaprito unya gi-slice. Dunay uban nga moreklamo o dunay uban nga bintahuso mo'y muunag pili kay para makapili sa dako. Am I right? Unya nahimong away kay ang iyang napilian na lang gamay kay wa na tarong og bahin unang ang atong mama ang uban magkuha gyud mitrusan para sukdon o para angay ba. O mo nang kaning pagtuon sa Bible kinahanglan pod rightly dividing the word of truth. Kaya ang equivalent ani kung di nato matarong ang Bible og bahin, di nato matarong og tagod-tagod ang pulong sa Ginoo. Sagot mo tagod-tagod. Sayop ang doktrina. O nang daghang mga doctrines nga nadungga nato, mangkalit lang gawas nga mga doktrina nga wa gyud sa Bible kung atong basihan. And again, ang atong doctrines, it must be founded upon the Word of God. Dili sa tradisyon, but upon the Word of God. Amen? Dili sa teaching sa church or sa religion, but upon the Word of God. Oh, so A, B, C man A to Z man atong lesson. So tanan duni ratsada. Magian na to. But karong buntag ang atong tun-an kaning celibacy. Is it biblical? Na ba ni sa Bible? Tinuod ba ni nga unsa man ang celibacy, pastor? Ang celibacy is kaning pagdili sa pagminyo. The word is celibate. It means gidid-an ba sa Bible nga ang leader sa simbahan dili magminyo or magminyo? So ato ning tan-awon sa Bible kung unsa gyoy gisulti sa Bible. Gidid-an ba yun? No? And doon ay mga verses nga atong tan-awon sa Bible. In 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 5. 1 Timothy. Nara sa unahan. 1 Timothy chapter 4 verses 1 down to 5. Nana mo? Please read with me. Read. Go. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith. Now, latter times, it means last days. Nataron sa katapusang kapanahunan. O this is being prophesied by the Word of God na sa katapusang kapanahunan doon nagay mubiya sa tinuod nga pagtuo. Amen? Giving heed to seducing spirits. Oh. Ano sa pa? Doctrines of devils. Sumantayan na nato kayang yawa na apoy doktrina. Amen? Lain doktrina. Sunod, verse 2. Speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. Verse number 3. Forbidding to marry. Unsa nang forbidding to marry in Cebuano? Sa pagdili sa pagninyo. And commanding to abstain from
meats, pagdili sa pagkaon, abstain from meats. Actually, kanang meat diha, dili lang na literally nga karne, but food. Yes, right. Doon ay mga nagtudlo na daghan kayong gidili nga mga pagkaon nga di na to pwede kanon. Usa na nga pagturunan na forbidding to marry. Now, kung imo nang tanaw ang passage ba that is connected to wrong teaching, kanang abstain from meats o forbidding to marry, they are connected to verse 2 and verse 1. Kung imo nang tanawon, this forbidding to marry is it not a doctrine of God? Right. Amen. It is a doctrine of the devil. Are you with me? Amen. Now, na yung mga tao sa Bible nga wa gipaminyo sa Ginoo. But what I'm trying to say here, kana bang compulsory good nga di ka pwede magminyo? Na may mga yunok nga mga tao nga wa di gyud maminyo. Oh. But kanang gidid-an ka nga magminyo, gusto kang magminyo pero did-an kang magminyo, dili na maoy teaching sa Bible. Especially kung leader ka sa simbahan. So, in that verse alone, nakita na to nga wala gi pugnan sa Ginoo ang pagminyo. Amen? Amen. Oh. Atong tanawon. Si Peter. Si Peter mao ni gituhuan sa karaang relihiyon nato sa una nga maoy first pope. By the way, ako ning klarohon, walay pope sa Bible. Oo. Katulog ka ang pope means vicar of Christ. It means ang pope is the head of the church. Maunay teaching actually na ang pope is head sa church. That is not Bible. Because never nga gihatag sa Ginoo sa tao ang headship sa church. The head of the church is only Jesus Christ. Amen. It is not given to man. Paminaw, ayaw mo ka lain ha kung una-una ninyo nga nangdaot man ka pastor, wala. Yes. Nangdaot ko kung dili tinuod. Right. Akong gisulti. Yes. Amen. No? Again, maligsan yun na to. Yes. Maligsan. Kay, di man pwede magtuon kag Bible, unya, isulti ni mong tinuod nga way maligsan. Lord. Naagyo'y maligsan, usay gani, maligsan ta. Amen. Amen? Now, listen. The Catholic doctrine teaches that while Christ is in heaven, samtang na si Kristo sa langit, the Pope is appointed head of the church on earth. However, the Bible never mentions anyone being the head of the church except Jesus Christ Himself. Walay laing head to church, but only Jesus Christ. Now in Matthew, in Ephesians 5:23, ato ganing abuyang before tam ato sa ubang mga verses. Atong tanaw ng Ephesians 5:23. Aliw guday. Ready? Basa ta. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church. Amen. Kinsay head sa church? Christ. Si Christ. Amen. By the way, dili sa atong church, dili ako i-head.
I am only a pastor, a bishop, an under shepherd Yes. of the great shepherd, the chief shepherd, which is the Lord Jesus Christ. Amen. Amen? But dili ako mo'y head. Yes. Nasunta na to na. Amen. Who is the head? The Lord Jesus Christ. Amen. That is clear in the Bible. Matthew 16:18. Matthew 16:18. Now, this is very important na masabtan ni nato. Verse 18, ready? Basa ta. And I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Paminaw, that is singular. Wala niyon si Christ ni Peter, we will build our church. Yes. Amen. I will build my church. Kung imo nang tanawon, why labot si Peter? Amen. Yes. Amen? Oh, but the word there, Peter, Christ is talking about Petros, small stone. Munang usang ang ngalan ni Peter is Cephas, which means a stone. Then the word rock there speaks of Petra in the Greek. And the word Petra speaks of a large rock. Not just a stone, but rock. And that refers to Jesus Christ. Never, mga kaigsunan, na si Peter gihimong patukuranan. Amen. Wala, mga kaigsunan, gihimo sa Dios nga ang tao patukuranan sayang gitungod na simbahan. Yes. Ma'am. Amen. Dili tao. Oh, kunya, ilang bagyong ang kunon nga kanis Peter maunay first pope. So, granting without admitting, atong tanawon unsay na as Bible. Tanawa? Ingon ang Bible, Jesus says to Peter, "Oh, and I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." According to the RC, this is where Jesus appointed Peter to be the first pope. Kani daw nga time, the earthly head of the church. That is, the RC teaches that this rock is a reference to Peter. That's wrong. Sayop na mga kaigsunan. The scripture are quite clear. Iklaro yun ni mga kaigsunan that the rock there is referring to Jesus Christ and no one else. Amen. Amen. So ang nagtukod si Kristo o ang patukuranan mismo si Kristo gihapon. Yes. Nasabta na to? Now, giklaro na ni Peter para di ta maglibog. Peter himself testifies ani nga kamatuoran. Look at your Bible in 1 Peter chapter 2 verse 6. Kinsa nagsulat sa 1 Peter? Kinsa? Si Peter. Read, here we go. Wherefore also it is contained in the scripture, Behold, I lay in Zion a chief cornerstone. Kinsa na ipasabot nga chief cornerstone? Si Jesus Christ. Amen. Nung tanang ka ng atong ngalan sa simbahan, diha na nako gi that idea gikuha ka ng cornerstone. So the word cornerstone there, that represent Christ. That's one of the names of Christ. Elect, precious, and he that believeth on him shall not be confounded. There, giklaro ni Peter, kani nga kamatuoran, that chief cornerstone, that rock is Christ, dili siya. Yes. Amen. Amen? Again, also Apostle Paul tells us in 1 Corinthians chapter 3 verse 11. 1 Corinthians chapter 3 verse number 11.
Are you there? 1 Corinthians chapter 3 verse 11. Basa ta. Go. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. Amen. Who is the foundation? Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Why is that Christ is the foundation? 1 Corinthians 10 verse 4. Atong basahon, ready, read. And did all drink the same spiritual drink, for they drank of the spiritual rock that followed them. And that rock was full. Kinsa na nga rock? Christ. Amen. It is not Peter. By the way, kung imo ning tanawon, this talks about what happened in the wilderness. Kani story ni sa mga Israelites when they were in the wilderness, nakalingkawas sila gikan sa pagkaulipon sa Egypt. So kung imong tanawon ha, si Kristo naa na since the Old Testament times. Are you with me? Amo nang ako ning ilakbit og gamay, sayop na nga pagtulunan nga si Kristo tao ra. Yes. Amen. Sayop na siya. Amen? He is God. Amen. He is Lord. Yes. Alright? So nakita nato diha that Jesus Christ is the rock. He is the rock. He is the foundation. He is the founder of the church. Now, turn your Bibles in Deuteronomy chapter 32. There is a word of Moses in Deuteronomy chapter 32, verse 29 until 31. Kung basahon, ready? Libudan. Go. Oh, that they were wise, that they understood this, that they would consider their latter end. 30. How should one chase 1,000 and two put 10,000 to flight, except the rock had sold them, and the Lord had shut them up. Verse 31. For their rock is not as our rock, even our enemies themselves, being judges. So makita nato mga kaigsunan, kamo ka that rock nga gisgutan dia is referring to Christ. Amen. Amen. Pagkita nang sa Bible, si Moses, kayo nung si Moses, wa sa kasugod sa promised land. Ang giingon sa Ginoo ni Moses, Moses, speak to the rock. Unya, mugawas ang tubig. Masay gibuhat ni Moses. Iyang gipuspusan ang bato. Twice. Miagas ang tubig? Yes. Yes. But listen, is that what God told to Moses to do? No. Amen. Ang giingon ra sa Ginoo, speak to the rock. And that rock refers to Christ. Amen? Di, actually, kinahanglan na ito, puspusan sa Kristo. Are you with me? Para atong makuha ang atong gusto. Amen? Just speak. Just talk to Him. Just pray. Amen? Ato na nabasa ang 1 Corinthians 3:11, right? Now, that's why this is a perfect match for the rock, Petra, of Matthew 16:18. Christ is clearly the rock in the Bible. Si Kristo dun dili ni si Peter. Amen? Now, as for Peter being the first pope, the sincere Bible student should note the following facts. Kung tinuod yun ka, sincero ka nga Bible student,
kinahanglan imo ning i-consider nga mga kamatuoran. One, the word pope is never mentioned once in God's word. Di ko ka kapasa og word nga pope. Never, mga kaigsunan, gipagamit sa Ginoo kana na title. Pope. And can you imagine ang teaching about sa Pope? Kabalo ka ang Pope, ang ilang belief is infallible. Kung siya ng infallible, pastor, it means ang Pope is not capable of committing mistakes. Kabalo ka, o kinsaray makahimo, anak? Only God. Yes, right. Amen. Mabito na, ang tanaw nila sa Pope is God. Kung magsulod na nag-ring, maggunit na og scepter, magtaod na diha sa iyang ibutang sa ulo, ang tanaw nila is like God. And that is very dangerous. Yes. Amen. Right. Amen? Yes. That's what Lucifer did. Amen. Kuyaw na ka nang gusto na kang mahimong murag Ginoo or murag Diyos. Una yung gihimo ni Lucifer. Right. Gusto siyang masusama sa Diyos. Utana ko, ang Pope tao, di tao. Yes. Amen? Paminaw, only God is infallible. Amen. What is infallible? Not capable of committing any mistakes or error. Kitang tao, masayop tao. Yes. That's what the Bible says. Yes. Sayop na natadaan. O ito na masayop ta kay sayop na tadaan. Amen? O. Unang, that's wrong. Amen. Lamat tani makamata ta. Yes. Right. O. Now, tanaw na to. Kung unsay sitwasyon aning Peter, Matthew 8:14. Matthew chapter 8 verse 14. Matthew 8 verse 14. Basta ta, ready go. And when Jesus was come into Peter's house, he saw his wife's mother. Si Kristo miadtos balay ni Pedro. Pag-abot nga dito, nakita ni Kristo ang inahan sa asawa ni Pedro. It means ugangan, nasakit gihilantan. So in that verse, makita na to na si Pedro dunay asawa. Yes. Amen. Kaya na may ugangan. Right. Amen. Amen? Unsa may tawag nimo sa mama sa imong asawa? Ha? Ugangan, di ba? Mother-in-law. Ang gibutang lang diha is wife's mother. Maybe, I do not know, during this time, basin sa English nga language, wala pa'y mother-in-law nga na butang. But, naimbento nga word. But kani, wife's mother, klaro man kayo na. Nakitang Kristo nga ang mama, ang inahan sa asawa ni Pedro, nakita kay ilantan. Nasakit. So, maklaro na to na si Pedro married. Amen. Married. Amen? So, ang ilang giingon ng first pope, married. While the popes right now are not. Amen? Oh. Unang, lisod kayo, tawagon ni mong father. Actually, wala na gigamit sa Bible. Ang gigamit sa Bible, priest. Not father. Are you with me? Yes. Pare. Yes. Amen. O, tanawin ko na ito ni Matthew 23:9. Jesus said, sometimes ilaning pugos lang yun nila og tuis. Logically. So, atong tanawon, atong dili pwede nga logical ra tao niya, dili ta biblical. Yes. Oh, ready basa. And call no man your father upon earth, for one is your Father
which is in heaven. Sabi na, anaon kanila, kita akong daghang mga faith defender. Anaon kanila, here's the logic. Kung siya'y tawag niyo sa imong papa, di ba father in English? Oh, paminaw. Kanang word yan ang disputan that talks about spiritual father. Yes. Amen. Are you with me? Amen. O ito nang gi-compare diha, Father which is in heaven. Amen. Wala diha gisgutan ang earthly father. Yes. But that talks about heavenly father. Amen. Isod po na kagong amahan. Di man paminaw. Di man ka matawag ng amahan kung wala kay anak. Yes. O anak, pwede ka husband, but you are not a father. Kay mo yung father, it means na kay mga anak or anak. Amen. Sapot na, okay na, kay naamang po yung mother. No? So, one morning, gawas ang pare, good morning, father. Pagkasunod buntag, gawas ang madre, ingon ng kita nga, good morning, mother. Pagkasunod buntag, gawas, nagkuyog ang madre pare, naglibog sa good morning, parents. Kay mother man father nagkuyog. So, man nakapagtawag. So, parents. Samot na ng madre, wag yun as Bible. Amen. Yung layo Oh, none. It's none. None in the Bible. Not in the Bible. So, now, ato tuguta, kaning word nga praise, gigamit ni in the Old Testament. Sugod sa Old Testament. Tanaw na to ang mga pari sa Old Testament. Alright. Una na itong tanawon kanilang si Jethro. Daghan pang mga pari, but pipila lang atong tanawon. Jethro, chapter 3 of Exodus, verse 1. Chapter 3. Exodus chapter 3. Exodus chapter 3. Exodus chapter 3. Verse number 1. Basta ta, ready go. Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. So tani si Jethro, usani ka pari sa Midian. Are you with me? Oh. Then si Jethro, father-in-law ni Moses. So it means si Jethro, tunay anak na babae nga naasawa ni Moses. Nga nahimo siyang ugangan ni Moses. So it means minyo. Yes. Amen. Amen? At tutan ni Aaron, one of the very well-known priests in the Old Testament was Aaron. Chapter 29 of Exodus, verse 44. Exodus 29, verse 44. Exodus 29, verse 44. Kamong mga bisita na mo, paminaw lang o niya. Samta ragot? No? Kung naman ni sa Bible or wala. Exodus 29, verse 44. Alright, basta ta, ready go. And I will sanctify the tabernacle of the congregation, and Aaron and his kinsa. Are you ready? His sons. To minister, to minister to me in what? Priest office. Kani sa Aaron o sa ni kapari. And his sons, dunay, di lang anak. Dunay mga anak. Amen? Oh, and by the way, these are biological children of Aaron. Si Aaron dunay asawa. Alright? Leviticus 22:12. Leviticus 22:12. Leviticus 22:12. Ready go.
if the priest daughter also be married unto stranger, she may not eat of an offering of the holy things. Kabalo ka, stricto kayo ang Bible. Stricto kayo ang Ginoo sa iyang balaod. Especially sa mga Hudiyo. And even to us, His children. Di ta mga Hudiyo, biologically, ang atong dugo, mga Gentiles ta. But sa dihang bidawat ug mituo ka ni Christ, you are a child of God by faith. Yes. Amen? Oh. Mo nang paminaw, mga young people, dili allowed na magninyo ka og stranger. Oh, yes. Amen. Amen? Unbeliever ba? Oh, sa nang stranger, dili Hudiyo, dili pareha nila. O mabito na ang mga Hudiyo nagka-problema sila tungod kay there was mixed marriages na nahitabo when they were in the wilderness. Oh, ilamang gitugutan nga mo apil ning mga ubang grupo nga dili mga kaigsuonan, mga Hudiyo. Nahimo ning problema nila. O usay usang problema, usay hinungdan nganong dili gusto ang Ginoo nga magninyo sila mga strangers. Dili pareha nila because of worship. Amen. That is in the Bible, because of worship. Kabaw ka kung magninyo kag unbeliever, maapektuhan imong pagsimba. Yes. Amen. I will tell you. Yes, right. Oh, ingnaw niya ako sayop ko. Amen. Maapektuhan. Amen. Bitaw ka mo mga young people, mag-ampo kas Ginoo. Amen. Mag-ampo. Yes. Amen. Mag-Kristohanon. Amen. Usog kayo ng magninyo kag anak sa yawa. Yes. So ikaw, Kristohanon, anak ka sa Ginoo, na imuhang na partner, anak sa yawa. So unsa may resulta sa inyong anak? Mistiso. Mistisa. O, lisod kayo kung ang Ginoo magka-kumpare sa yawa. Amen? Oh. That is the problem. Yes. You will have struggle with your father-in-law, Amen. Right. which is the devil. Ingawa, di man ang gusto. Di gusto nang mo simba kas Ginoo. Di Yes. gusto niya wa, musunod kas Ginoo. Di gusto niya wa, mga lagad kas Ginoo. Amen. Amen po nang hulat ra gyud. Kay naara gyud na insaktong panahon. Amen. Oh. Ano sunod na verse 13? Oh, priest, daughter. So ang priest na ay daughter. Kung saan ang daughter gani? Anak nga babae. Sunod, 12. If the priest, kumana, 13 data. Sorry. But if the priest's daughter be a widow or divorced and have no child and is returned unto his father's house, as in her youth she shall eat of the father's meat, but there shall no stranger eat thereof. Pero ito ang Ginoo, no? Sa mga Israelites ba? Oo. So, can you imagine, di ka pa kanon? Nalitan anak sa pastor, niya, naminyog ang believer, ay kaon. Di ka pwede mo kaon sa offering. Oo, no? Oo, nang magtarong yun, iampo ninyong anak sa pastor. Amen. Ampo pag-apil ng ampos Kristus. Yes. Wapal ba niya akong anak? Amen. Iwat samahan. O, nagpakaruwas ko, yung itong karos ko na. Upa, sa imong anak, sir. Kunya. Pilabot mo. O, unang mo anak, ako nang bantayan. Kalit na kong pusil na anggot kay para pinakusa. O, bitaw, yung po na to na itong mga anak ko. Hindi ta, karong gagmay pa, makakontrol ka ani nila. Pero mga dalaga, ulitaw na niya. Atong mahimo, magampo na Diyos Ginoo. Yes. Ang Amen. pwede ka ito ni nag-aaglab niya, sumbagay. Yan pwede. Ampo na yun. Yes. O nang, at the same time, tudluan. Amen. Tudluan kay dato na tudluan ni sila problema. So tanaw, nakita na to ang mga pari na ay mga anak. Sa Old Testament ba?
1 Samuel 4:11, last verse na akong daghang praise sa Bible, but pipila lang ni. Dili si Eli. This is Eli. Si Eli, panahon ni Samuel. Basta ta, ready, go. And the ark of God was taken. Tanaw ang sunod. And the two sons of Eli. Kani si Eli o sa ni ka-priest. Kinsa iyang anak? Ha? Si Hopni. Ang pagbasa ng sauban kay Hopni. But Hopni na ang pagbasa. And Phinehas were slain. Kani ibang patay. Kani mga si Hopni o si Phinehas, mga badlungon ni nga anak sa pastor. Mga badlungon ni nga anak sa pare. Oh, ang ukirin, ilang gilaptan. No? Una-unang kaon. Oh, unang they were slain. Paminaw, kabalo ka, ang anak sa pastor, dili perfect. Yes. Amen. Dili perfect. Masayo, makasala. Right. Amen. O paminaw, bisan pag-anak o pastor, dili exempted sa consequence. Dili exempted. Wala nagpasabot nga, anak o pastor, Ginoo, ayaw kong siluti. Dili. Amen? Na ko'y amigo nga pastor, kayo lang nga pastor mo, mundang nang sa ministry. Kaya ang anak, nakasala. Nakasala yung anak. Yung anak bang babae na mabdusan. Subo, sakit kayo sa dugan. Oo, maarami mo paningkamot o tinarong, tudlo, yung pagkahuman, na pamabdusan. Nauna ko kung sa may tabo kong ako, makilitag may tabo ba? Mundang na siya. But you know what? Ang mga members ni Pugong, Yes. mahawa na rin siya mo. Puli siya. But niyo na ang mga members, pastor, di man ikaw nakasala. Di mo mang anak. Di mo na membro, ay, ang ina. Di mo nga naman ang anak. Oh, and down kayo siya, that time, very down. Pasalamat karon naka-recover na by God's grace. By God's grace. Unang ampo ninyong pamilya sa pastor. Kaya unang targeton sa yawa ang pamilya mo sa pastor. Oh. So there, nakita na to ha. Kamu, nakakita mo, nakabasa mo nga ang pari sa Old Testament, minyo. Na may mga anak. Kaya si Pedro na ay asawa. Na ay ugangan di ay. So it means kay nasa'y ugangan, na ay asawa. Lisod po nang nakay ugangan, nyawa kay asawa. Ugangan, hindi mo. Alright? Nag-iskuta og celibacy. Nabanis Bible, itugot ba nis Bible, supak bang Bible, ani? So nakita na to nga, wala gidid-an sa Ginoo nga ang leader sa simbahan magminyo. Yes. Amen. In fact, tanaw na to ang Bible in 1 Timothy chapter 3 verse 1. 1 Timothy chapter 3 verse 1. Dili oras sa time. Verse 1. Basta ta, ready, go. This is a true saying, if a man desire the office of a bishop, that's another term for pastor or leaders church, bishop, he desireth a good works. Next verse 2. A bishop then must be blameless. Sunod, the husband of one wife. You know what? That statement gives us an idea Yes, right. nga ang leader sa simbahan pwede magminyo. Amen. Yes. Pasalamat ko nga naa ako sa Bible Baptist Amen. nga nakaminyo ko. Kaya kung nagpadayon kong sakristan, unya na adto kong seminaryo, o ako, looy tingnan mo sawa, hindi ka minyo. Husband of one wife. Giklaro po diha
nga dapat ang leader sa simbahan, ang bishop, kinahanglan usaray asawa. Yes. Amen. Amen. O bisan gani kamong mga membro, dapat usaray asawa. Amen. Amen. Wala gitugod sa Bible ang polygamy nga daghang asawa. Mga Muslim, may uban magpa-convert og Muslim kay gusto makaasawa. No? O daghan. Wrong motive ba? Yung Muslim nagpa-convert para maproteksyonan sila sa balaod kay ang mga Muslim na Muslim na to nga kauban sa Pilipinas, di man sila exempted man sila sa balaod. Oh, unang pwede ka kaminyo o more than one. Uy, paminaw, galisod na ganito ang usara ka asawa. Yes. O bitaw ko Solomon ang buang. Nayabang. Ano naman, 1,000 iyang asawa. 700 ka concubines. Can you imagine, 700 ka buk imong kabit? Unya, 300 ka buk imong asawa. Di ka mayabag, anak. Nang kanira ganing usang makayabag, magsugod na kayo nagyaw-yaw, usang na kayo na. Can you imagine, no? Kung sa pagbahi ni Solomon o sa kalimo, inigpangayo ato, sandal, o sa kalimong sandal. Hindi takahatag o sandal aning atong asawa o sara. Amen. Nanay ko sugas ini nila eh. Bahala mo diya. Amen? Husband of one wife. So kinanglan ang pastor, minyo. Amen. Kinanglan ang leader sa simbahan, minyo. Nga naman, I think pa rin verses eh. Next verses. 1 Timothy chapter 3. We'll go to verse 4. Dalawa, verse 4, ready, go. One that ruleth well his own house. Amen. Kani guys, good ni direct qualification sa leader sa church. Dili sayon magpastor. Yes. Actually, kung imong tanaw, nobody is qualified. It's only by the grace of God. Amen. Amen. One that ruleth well his own house. Oh. So na ay pamilya. The word diha, ruleth well his own house. That gives us idea that a pastor has a family. Ang leader sa simbahan na ay pamilya. Having his children. May mga anak. Yes. Kung tagaan sa Ginoo, paminaw, kaning anak ba? Kabubuton na sa Ginoo. Amen. Di man ta pwede magbuot anak. Yes. O tagaan tas Ginoo og anak, blessing na. But kung di tatagaan sa Ginoo, atay mahimo anak. Yes. Kaya ang Ginoo ra man gyud makahatag natod mga anak. Yes. Amen. Amen. Having his children in subjection with all gravity. Grabiha eh. No? Unang kinanglan ang mga di lang ang leader sa simbahan ay mga anak, kundi ang mga anak dapat dili mga padlungon. Amen. Amen? Submissive ba? Submissive, dili mga rebellious. Yes. Sunod na verse. For if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God? Yes. Maunay usa actually nga rason nga nganong kinahanglan ang leader sa simbahan minyo para makabalo ka unsaon paghandol, unsaon pagdala, unsaon pag-atiman, unsaon pagtudlo ang mga membro. Oh, amen. Unsaon man yung pag-ingon nga, this is what we are going to do to our wives. Nga wa man kay asawa. Right. Amen. Amen. Maglisod kag ingon nga lami as apple, nilami sa na kanang bunga ba? Rambutan unya. Since
birth, wa gyud ka kakaon og apple og rambutan. You are hypocrite. Amen. Di ba makaingon ka nga ingani na to atong mga anak. Unya ikaw, wa man kay anak. Paminaw, ang Bible mo ay atong pinaka-authority. Yes. But lahi tong magtudlo ka nga dili lang authority from the Word of God, but also na ay experience nimo. Yes. Amen. Muna ako nagnikamot gugong maminyo. Og makaanak. Salamat gihatag sa Ginoo. Amen. Yes. Amen. Oh, mao nang naminaw. Family is important. Amen. The man of God. Paminaw, kung ang akong family destroyed, kung saan man ako pag himo ang ministry? Nasabtan ninyo? Amen. Oh, mabito na. Paminaw, ako ning iklaro sa inyo, bisan ka mo, di mo pastor. Unahan ninyo inyong family. Amen. Oh. Sometimes kami mga pastor, may nga, unahan ang ministry. Paminaw, kung guba imong family, maglisod kag ministry. Yes. Amen. Are you with me? Munang unaha imong family. Ikaduha, ministry. Nasabtan na to? Amen. Oo. Kaya pananglitan ako diri, gibulagan ko sa akong asawa. Makatindog pa ko diri. Uban ninyo, mamikat mo. Maglingo-lingo. Amen? Napa ka? Mayroong salamat nga ako pagbiyahe sa akong asawa. Kamu mga bana, pasalamat ako nga wata biyahe nila. Amen. Magunsa na lang atong kinabuhi kung wa na sila. Amen. Salamat nga karon ang atong pamilya entak gyapon. Yes. Entak ba? Amen. Para ang atong pangalagad sa Ginoo nindot. Yes. Amen. Oh. Now, ako ning ablihan ang Titus. Last na lang ni di niya to mahuman taas pa ni. I don't know, maybe next Sunday ito pa ning mapadayon. First, Titus 1 verse 5. Ang Titus sunod na sa sunod. Timothy. Titus chapter 1 verse number 5. Kanina gisgot ni og elders. This is another term sa leaders of church. Elders. Nag-ordain og elders. Verse 5, ready go. For this cause left I thee in Crete, that thou shouldest set in order the things that are wanting, and ordain elders in every city, as I had appointed thee. 6, if any be blameless, the husband of one wife. So kinahanglan ang elder, husband, bana. Amen? Unang ato ni klarohon, wala sa Bible, ang Bible wala nagtudlo na ang elder, ang bishop, ang pastor, ang leader sa simbahan, babae. Oh. Kabaw ka, ang leadership position, since panahon ni Adan, hangtod karon wala na gihatag sa Ginoo sa babae. Gihatag na niya sa lalaki. Paminaw mga lalaki, ito nang kitang mga lalaki, leader ta. Leader ta sa atong balay. Dako kay kag responsibilidad. Ang manubag mga kaigsunan sa atong pamilya, atong mga anak o asawa, dili sila, kitang bana. Kita. Kay nung daw ka atong nakasala si iba, Amen. Yes. kinsa gipangitas Ginoo? Kinsa? Wala na ingo ang Ginoo. Eve, where art thou? Kinsa gipangita? Adam, where art thou? Tungod kay si Adan, ang responsibilidad niya gibutang sa Ginoo sa iyang abaga to take care of his wife and his family. Amen? Kapta na do? Sunod, one wife, na asawa.
Not one husband, but one wife. Di pwede ka ito ng balihon. We cannot improve God's word. We cannot improve the scriptures. Having what? Faithful children. Amen? Ako na itong prayer, mata itong mga anak mag-faithful. Not accused of riot or unruly. No? Unruly. Ano yung mga anak magsunan nga unruly? Ano bang dili? Magpapugong. Di magpabuot. Di magpaistorya. Di magpabadlong. Unruly. Dili mutuman. Unruly. Amen? Riot. Sura nung atong anak. Kita kanunay. Sinumpa guys. O kanunay bitaw ma-headline dito sa Dumaguete sa radio station. Anak sa pastor. Amen? Unang mag-ampo na yuta. Agang mga anak sa mga pastor na being victim of the devil. Unang, one thing you need to do is pray. Pray. No? A testimony, I think before, kadungog ko ni nagwali si doktor. Yan di testimony ang kinabuhi ni Pastor Ken. Pastor Ken before he got saved is before na ni-decide ba? Yung pangalagas ginawa mo, decide, manggod ka doon. Yes. Amen. Was once before a Morabang black sheep. Oh, before. Kanya, Pastor Ken, kay guwapo ko to. Mutindog to. Guwapo. Kanya, before, model to sa Cebu. Taas, guwapo. Kamang wakailan. Basta World Baptist Congress. Halos tanang guwapa na mauyab niya. Oh, nya one time na sa doktor nga kung makakita mo sa akong sakyanan nga nagparking doon sa bar, dili ako tao'y nagdala na. Kasi yung sakyanan na doon, nga i-parking dito sa bar. Pero kabalo ka, ang ibuhat ni doktor, nag-ampo na. And one night sa Basuken, ibuhat ni doktor nagdila. That's the power of prayer. Amen? Di man pwede ka ito nang iparok na simento. Pero kaning pag-ampo, gamana ni ang Ginoong yampuan na ito. Amen. And he decided to give his life full time. Na nagpastor sa Kasuntingan, Mandawi. Karon mo na yung pastor sa Katipunan. Hello, amen? O munang you pray. O ako, hindi ko musugot ang mga anak magpastor na. Nahalag kong sa'yo. Mag-away pa ta, hindi ko musugot magpastor. Kaya babae na. O, lisod kayo ng mga anak ko nga unruly. Talagang mga anak sa pastor na unruly. O, unruly. O, doon ay mga churches na naguba. Mga ministry nga naguba. Tungkol sa anak sa pastor. O, doon ay usap anak sa pastor na iyas alang gipalayas. Layas alang din. Tawas alang din sa ato. Kaya na-imagine ang simbahan. Ang palibot sa simbahan, mga manok nga itatari. Manok ba nga pangsabog? Pambulang. Muna'y na asimbahan, gapalibot. Kinsay na muhin? Ang anak sa pastor. Domingo, di mo simba yung anak. Tuas mabulangan. Bukat kayo kasi. O nagkadakita na mo, muana si pastor. Yan po imong amigo. Yan po imong amigo. Iatog Manila, dito gi babati sa Ginoo, masayop yang gimo.
Ibunalan kay kung tinuod ko kang luwas, bunalan Dios Ginoo. Oh. Bunalan kay. Oh, karon he is now the pastor. Amen. Oh, so kung nakabalo si mo mas Ginoo sa kinabuhi na to. Hello? Oh, pastor na siya karon. Ay, mga kaubag tarik. Ulaw ba yan, no? Bakti kayong testimony. Okay, imagine yung mong anak, mamuhin, nagpangsabong. Yung mga pilog, dirty. Sakit kayo nasdugan sa pastor. Oh. But, I hope karong butag, atong na katunan o nakita na to, na ang teaching sa celibacy, sayop. Sayop. Wala gibig-an sa Ginoo ang leader sa simbahan nga magninyo. Amen? O. Namay nakatunan? Ato ning utang sa ito ang kuhan. Hinahinay at least mga katunta. Daghan, pagkita kinanglan katunon. Napatas letter C. Kung pagalitan na human karon. Oh. No, and maybe sunod Domingo ato ning padayonon. Lord willing. All right? That's all for our Sunday school karong buntag.